Dihay usa ka 93 anyos nga lalaki gidala sa ospital tungod sa dili niya maayong kondisyon ug naglisod sa paginhawa. Gitagaan siya og oxygen para suporta sa iyang paginhawa sulod sa 24 oras. Pagkaugma, nibalik og maayo ang iyang kondisyon sa paginhawa. Ang doktor miingon, "Tay, okay ka na makagawas. Niya ang imong bayronon," gituno sa tigulang. Ang pasyente nga tigulang miingon, pagkakita sa bil kalit mitulo ang luha og nagbakho sa paghilak. Ang doktor miingon, "Okay ra na kung di nimo mabayaran. Pwede man ta makaduol sa dunay kaya para matabangan ka sa pagbayad sa imong bil." Ang pasyente nga tigulang mitubag, "Anak, wala akong muhilak sa akong bayronon diri sa ospital. Kwarta ra na og kaya nako ng bayran. Nakahila ko tungod kay sa sulod sa 24 oras nako nga paginhawa sa oxygen dako nakog mabayran. Miginhawa ko sulod sa 93 ka tuig gamit ang libreng hangin gikan sa Dios. Karon lang ko nakaamgo sa iyang dako nga pagkamaayo nga ni kanako. Walay katumbas nga kantidad sa salapi, bahandi ang angay nakong ihatag nga pagpasalamat kaniya." Ang doktor kalit na hilom ug gigakos ang, "Karon og ikaw nakadungog ani nga mensahe, nadungog nimo unsa kabilihon o kamaayo ang atong Ginoo. Sumintras maayo kapag gininhawa diha, pangalagad na og surrender ngadto sa Ginoo. Kay dili sayon nga magbayad na ka sa imong gininhawa puhon o moabot sa panahon nga ikaw